2 anyos nga batang lalaki patay human matagak sa karaang septic tank nga nagsilbi ng labayanan sa wastewater sa mga mulupyo sa Sitio 3H, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Atong sayra ng detalye sa report ni Luan May Rondina. Alas 9 kagabi, gipakatug na sa iyang lola ang 2 anyos nga si John Kian Pantulan. Apan dihang matug na ang iyang lolo George ug mutupad na unta kanila, nahibong na lang siya nga wa na si John Kian sa tupad sa iyang lola. Wa usab kini sa gawas sa ilang balay. Namutugis, salom na ko ang kuan, tuyong limaw diha. Kadua ko kabi sa salom. Wa pa na ko siya makiti. Na may nakatambal na ko silingan po na mga balik kag lusog. Basig na ng bata diha. Dugay gyud ko ka lusog sa tubig kay ang akong una basig gida ka mahanda. Kaya nga mahanda magulian pud panalagsa. Basig wa manangid ba namo. Yang wa man gyud, yang inahan wa sa siya kabalo nga asa kapangita ng pinagruwas ko ra gyud. Kay tapadra ang ilang balay sa naasong labayanan sa wastewater sa banabana sa apuhan sa bata. Mga 20 minutos lang ang nakalabay dihang natagak ang bata sa tubig ug nalumos. Matod sa kanhi kapitan sa Barangay Basak ug karon konsehal sa barangay Isabelito Daynarla nga may gipasiugdahan sila kaniadto nga proyekto pinaagi sa bayanihan aron madugtong ang naasong labayanan sa wastewater ngadto sa drainage sa main road apan wa kini matiwas kay may pipila ka mga mulupyo sa dapit ang mibabag. Gibuhat yung project sa mga tao ng bayanihan, gibuhatan na mag-open kanal sa Pika site niya. Amo dihangyo tong uban niya, murag i-connect konta buhatan pag open kanal. So namo to'y ibabag diha nga di pagian lagi ang part nga balay kay mag-uba na yun sa to mga to'y pagianan ba. Isa ganahan, munang wala na makuha nga area. Samtang gipahibaw sa kasamtangang kapitan, Jasmine Daday Chan, nga gipahiluna na sa barangay ang patayng lawa sa bata pinaagi sa burial assistance. Samtang gipasuyupan na sa barangay ang napundong wastewater sa karaang septic tank. Ug aron kalikayan nga may laing madisgrasya na usab sa dapit, gipatabunan na kini sa barangay ug pahimuan og open canal aron makalahos na ang tanang wastewater paingon sa drainage sa main road. I'm starting naman this today. Hopefully by next week, makumbala na mo. Sa mga, ako lang to coordinate ang mga residents na kaniuyo naman to silang tanan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Luan May Rondina. Balitang Bisdak.